expansion of Doc Ed Dilipo, Doc F Elixir. Available na ito sa Lazada at Shopee sa napakamurang halaga. Doc F Elixir. Kaya i-add to cart nyo na yan. Doc F Elixir. Doc F Elixir with full weight minerals. Ang Doc Alternativo products nasa Shopee at Lazada na. COD. Ang Doc Alternativo, The Big C Center sa Surigao City Branch, AY Tandon Building, Amat Corner, Sarveda Street, Surigao City. Numero unong kape, mixed and herbal coffee. Ito nga pala ang inyong Kapitan Randy Caniedo. I feel so energetic and sharp when I drink mixed and coffee. Kaya napamahal na sa akin to. Para sa akin, ito ang tunay na alternatibo. Ito nga pala ang inyong Kapitan Randy Caniedo. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Doc F Mixed and Coffee. Doc F, a Doc Alternativo formula. Doc F, a Doc Alternativo formula. Sa 2 sachet ng Doc F Mixed and Coffee mo, may chance ka nang maging milyonaryo. Ihulog ang iyong entry sa mga Dropbox na makikita sa lahat ng Doc Alternativo, The Big C branches, malls, and grocery stores nationwide. Ang Doc F Mix and Coffee ay nasa Shopee at Lazada na. Cash on delivery. Ang Mixed and Herbal Coffee mapalit sa mga butika, parmasya ug supermarket dinhi sa Surigao City ug sa Surigao del Norte. Ang Platinum Group Metals Corporation, PGMC, nahimutang sa Kinalablaban, Cagdianao, Claver, Surigao del Norte. Usa ka responsible mining company. PGMC dunay daghang mga estudyante nga nahimong scholar sa college, kumpanya nga nag-amping sa kinaiyahan ug gisuportahan ang panginahanglanon sa katawhan. PGMC, Platinum Group Metals Corporation. Kini ang sibyaanan sa Radio Philippines Network. Pag-ong DXKS Surigao 1080 kHz. Mas lapad, mas tinaw, mas kusog nga pagsibya sa kahanginan. Uban sa gikusgon nga 5,000 watts. RPN DXKS 1080 kHz. Kusog Surigao. Ang istasyon nga naminaw kaninyo. Hibaw ang mga mahinungdanong impormasyon, mga importanteng pahibalo, may kalabutan sa edukasyon, mga hisgutanan nga angay nimong sayron, ihatod kaninyo sa Department of Education, Surigao del Norte Division. Uban ining inyong istasyon, kini ang Radyo Eskwela. Kini ang Radyo Eskwela. Dayon sa pag-eskwela, luyo sa pandemya. Maradyaw na buntag sa tanan nga mga nagpaminaw kuman sa idyo ng paboritong stasyon diri sa syudad na Surigao, and of course maradyaw na buntag mga ginikanan o mga estudyante sa Department of Education from kindergarten to senior high school. Maayong buntag sa tanan nga mga naminaw kuman sa 54 ka barangay ng syudad ng Surigao, and of course nagkalain-lain nga mga munisipyo entire Surigao del Norte. Apel ang Siargao Islands. Good morning everybody. Welcome to Radyo Eskwela. This is Teacher Randy. Maradyaw na buntag sa to provincial local government probinsya na Surigao del Norte. I would like to say hello kang Governor Francisco Matugas, and of course our Provincial Administrator Sol Matugas with our Vice Governor Jid Gukianke. Good morning everyone diha sa capital. And of course ang ato city government pinanguluhan ni City Mayor Estong Matugas. Maradyaw na buntag. And to all the great leaders of Siargao Islands, good morning. And of course we will never forget to greet the 3 schools division superintendents of the Department of Education and their Surigao del Norte, and the 3 divisions, starting off with the Surigao del Norte division,
we have Ma'am Maria Teresa M. Real. Good morning, Ma'am Tess. And of course, from Surigao City Division, good morning, Ma'am Karen Galanida. And of course, from the Division of Surigao, I would like to say hello to Ma'am Nelia S. Lumukso. Good morning to the three beautiful ladies, dynamic leaders of the Tri-Division of the province of Surigao del Norte. And alright, to the three CID chiefs of the Tri-Division, and of course the SGOD chiefs, right, of the three divisions of the province of Surigao del Norte and the Department of Education. Good morning. Alright, so welcome to our program today. That is Radyo Eskwela, Maradyaw na buntag sa tanan, no? And it's October 9, 2020. And maradyaw na pagmata sa tanan nato nga mga magtutungha og mga ginikanan. Apila to mga teachers na nag-release na ng mga modules as of today. And sa mga estudyante nga nag-answer ko man ng modules, good morning sa Ijuhurot. Once again, kini ani idyo makauban si kahanginan, Teacher Randy Piala Manilaw, o kini ang Radyo Eskwela, padayon sa pag-eskwela, luyo sa pandemya. Hibaw ang mga mahinungdanong impormasyon, mga importanteng pahibalo, may kalabutan sa edukasyon, mga hisgutanan nga angay nimong sayron, ihatod kaninyo sa Department of Education, Surigao del Norte Division. Uban ining inyong istasyon, kini ang Radyo Eskwela. Kini ang Radyo Eskwela. Dayon sa pag-eskwela, luyo sa pandemya. Moving on to our program, Radyo Eskwela, we will be talking some more public concerns with regards to the opening of classes for this whole week. Starting October 5, 2020, hangtod karong mga orasa, ang mga bata nanay nakadawat sa mga modules nga gipang release sa mga schools nato, no? Ang uban schools wala pagyud mag-release og modules because we all know nga ang probinsya sa Surigao del Norte was declared to be under modified enhanced community quarantine. Og ang atong mga schools division superintendent naningkamot nga mapaabot gihapon ang learning sa atong mga estudyante. That is why na ang Radyo Eskwela, kay ang Radyo Eskwela, mga higala, magsugod na sa pag-broadcast sa mga lessons karong Lunes, no? Sa Lunes, makauban na ninyo ang mga teacher broadcasters nga gikan sa national office maghatag sa mga leksyon sa atong mga alternative learning system students, mga AL students. Ang Radyo Eskwela is isa ka program sa ALS RBI project, okay? Ang alternative learning system, radio-based instruction. Okay, so ang atong mga AL students gi-encouraged nga mo maminaw sa Radyo Eskwela sa inyong mga paboritong stasyon diri sa Surigao City. That will be on October 12, 2020. Magsugod na ang pag-broadcast sa atong mga radio drama sa RBI or radio-based instruction sa alternative learning system dinhi sa atong programa sa Radyo Eskwela. Of course, makauban gihapon ninyo si Teacher Randy nga mao'y mo-host sa mao nga programa. Well, anyway, waya sa ato kuman, dili nato makauban si Ma'am Rose Jean Suarez, but gihatag niya sa ato ang instructions about sa updates and concerns during the first 4 days of classes, katong unang upat ka adlaw nga klase, which was made possible despite the challenges nga atong gi-face, no? Through the collaborative efforts of the top management of the Department of Education, specifically in the Surigao del Norte Division, headed by Ma'am Teresa M. Real, together with the PLGU, ang municipal local government, provincial local government, and of course, barangay LGU officials, partners, donors, stakeholders, school heads, and of course, atong mga teachers sa field. October 5 was the national opening day of classes for school year 2020. O gihimo ang maong virtual launching of the Oplan Balik Eskwela, opening of classes live via FB page sa DepEd Surigao del Norte. The same day, niadtong October 5,
uban ni Ma'am Tess together with CID Chief Domenico P. Larong Jr. o gagatong duha ka ICT experts sa Surigao del Norte Division. Good morning kang Sir Barry Digol and Sir John Pearl Manungas. With yours truly, Teacher Randy, and of course si Ma'am Rose Jean Suarez dito mi sa Mainit Central Elementary School alang sa pagmonitor sa Network Academy implementation and the live feed coverage of our Network Academy during the regional launching of the opening of classes 2 together sa principal sa Mainit Central Elementary School. Good morning sa inyong tanan diha sa taga Mainit. All right, so actually the teachers and the school-based personnel were expected to distribute the self-learning modules to our K-12 learners last October 5, 2020, and that is actually the day one of the national opening of classes and the distribution of the bread and fruits to identified school-based feeding program or SBFP recipient learners. Apan atong mahinumduman that on October 3, gipakanaog ang executive order nga nagpailawom sa entire city ng Surigao sa modified enhanced community quarantine while ECQ for identified critical zones or high-risk areas. Sa province, 10 out of 11 municipal mayors of mainland Surigao del Norte ang nag-issue ng executive order o appeal ang travel restrictions sa tanan nga mga residente. With these executive orders, ang atong superintendent sa Surigao del Norte Division, si Ma'am Tess Real, gi-ensure nga ang tanan ng mga schools o division-based personnel are compliant to the mandates of the provincial and municipal executive orders like the travel restrictions of all residents in the province of Surigao del Norte. Mauna nga, there is no movement of school-based personnel, especially in high-risk areas ang nahitabo. School heads have established alternative work arrangement and ensure safety of all personnel through strict observance and compliance of DOH minimum health protocols. O sa pagkakaroon na October 7 to 9, 2020, nagsugod ang pag-disinfect sa opisina sa Schools Division of Surigao del Norte o ang tanan ng mga personahe sa Division Office ang naka-work from home setup hangtod nga mahuman ang pag-disinfect. O alang sa mga low-risk areas, especially sa 17 ka mga eskwelahan sa isla o sa mga remote barangays, ang successful ang pag-distribute sa mga self-learning modules, okay, o food items para sa feeding program sa mga kabataan o may koordinasyon na sa barangay officials. And ang PTA officers and barangay officials ang nag-assist sa mga teachers o school head sa mga pag-distribute ng mga modules sa itong mga kabataan. So congratulations ug daghang salamat sa itong mga barangay officials nga nahimo na itong partner sa Department of Education patigay dun sa pag-abli sa klase karong tuiga. Don't go away, mubalik ang Radyo Eskwela. Hibaw ang mga mahinungdanong impormasyon, mga importanteng pahibalo, may kalabutan sa edukasyon, mga hisgutanan nga angay nimong sayron, ihatod kaninyo sa Department of Education, Surigao del Norte Division. Uban ining inyong istasyon, kini ang Radyo Eskwela. Kini ang Radyo Eskwela. Padayon sa pag-eskwela, luyo sa pandemya. Balik ta diri sa Radyo Eskwela, padayon sa pag-eskwela, luyo sa pandemya. Kini gihapon si Teacher Randy. Atong hisgutan karon ang alternative learning system. Amo na ning gihisgutan ni Ma'am Rose Jean last Monday sa atong pilot airing sa Radyo Eskwela diri sa Kahanginan. But I wanna reiterate this para sa tanan nga mga naminaw karon nga mga kabataan ug mga higala nato no nga wala pa makakuha kung unsa gyud ang alternative learning system. Gamito nato ang Radyo Eskwela mga higala sunod semana magsugod ang mga lesson sa ALS, RBI, Alternative Learning System, Radio-Based Instruction diri sa Radyo Eskwela.
So unsa man kining alternative learning system? Ang alternative learning system o ALS usa sa mga programa sa Department of Education nga naghatag og oportunidad sa atong mga out of school youth and adults nga mga maka-eskwela pagbalik base sa ilang bakanting oras. Naakitay policy guidelines on the enhanced ALS 2.0 DepEd Order number 13 series of 2019. Kini ang policy guidelines gihimo para masiguro ang standard implementation sa atong mga ALS programs. Kini para sa atong mga ALS learners para mapalapad ang mahatagan og sakto nga kahibayo sa 21st century skills. Kini naka-aligned sa K-12 basic education curriculum. Kinsa man ang mga qualified learners sa ALS? Out of school youth and adults overaged sa grade 6 and grade 10, 12 years old and above for elementary level and 16 years old and above para sa junior high school. Pwede usab maka-enroll sa ALS ang mag-asawa atong mga katabang, laborers, factory workers, drivers, atong mga lumad nga mga igsuon, persons with special needs o differently abled learners, inmates, rebel returnees, and drug surrenderers. So, unsa man ang programa sa ALS? Ang gi-offer sa Surigao del Norte Division sa pagkakuman mao ang basic literacy program. Mga learners nga wala makatungtong sa elementary, labi na kadtong atong mga igsuon nga lumad nga kaniadto ladyo karadyo sa eskwelahan o waya gadyoy eskwelahan sa ilang nahimutangan. Ang BLP nagtudlo og basic literacy skills sa pagbasa, pagsuyat, pagkwenta, pagtanaw, pagsulti o pagpamati. Now let's talk about the accreditation and equivalency program para sa elementary o junior high school. Ang ALS, elementary o junior high school nga completers, hatagan og National Accreditation and Equivalency Test or A&E nga kung mupasar siya sa A&E elementary, makapadadyo na siya sa junior high school. Pwede sila magpa-enroll sa junior high school formal school system or junior high school sa ALS. Ang makapasar sa A&E junior high school, pwede maka-enroll sa senior high school. Unsa man ang subjects nga gitudlo sa ALS? Well, sa ALS ang konteksto adunay unom ka learning strands. Una ang English and Filipino. Ikaduha nga learning strand ang scientific and critical thinking skills. Number 3 ang mathematical and problem solving skills. Number 4 ang life and career skills. Number 5 ang understanding the self and society. And of course number 6 ang digital citizenship. Kinsa ang mutudlo sa atong mga ALS learners? Well, sila ang mga District ALS Mobile Teachers o District ALS Coordinators nga makit-an sa kada district nga sakop sa Surigao del Norte Division. Kauban usab nila ang mga ALS Literacy Volunteers or Facilitators. Nausab kita gitawag nga Instructional Managers nga naghandle sa atong mga special program for ALS nga BPOSA o Balik Paaralan out of school adults nga anaa nagtudlo sa Surigao del Norte National High School. Alright, so asa man magtudlo ang mga mobile teachers o district ALS coordinators. Makita nimo sila nga magtudlo sa mga community learning centers o CLCs sa mga barangay nga diin aduna sila mga estudyante. Pwede usab nila ma-utilize ang mga daycare centers, barangay halls, purok centers as CLCs or community learning centers na usab sila yung mga ALS CLC sa Central School sa pagkakaron dili kini nila mahimo tungod sa pandemya. Ang gigamit nga modality sa pagtudlo modular nga diin naa na sila yung mga self-directed modules o designated area kung diin adto kuhaon sa learners ang mga modules. Ang radio-based instruction program mao sab kini ang lain nga modality sa ALS nga paminawon sa ALS learners. Andam na ang mga canned lessons sa RBI nga nagbase usab sa unom ka learning strands sa ALS. Og kinsa man kadtong interesado nga mo eskwela sa ALS, padayon pa kami nga modawat og learners. Duo lamang kamo sa ALS Center District sa inyong municipality o pwede kamo makahatag o text kini sa mga numbers 09 5651-65321. Okay,
calling all the out-of-school youth nga gusto nga muskwela sa ALS. Sa Surigao del Norte, pwede ninyo kontakon ang 095651653321. Again, 095651653321. Daghang salamat o pwede mo diha mo tawag, mo text para sa inyong mga pangutana kabahin sa alternative learning system. Okay, sa atong pagbalik, atong paghisgutan kining Family Patrol nga gihisgutan ni Provincial Administrator, former Governor of the Province of Surigao del Norte, Sol F. Matugas, ngadto sa atong mga ginikanan no sa Surigao del Norte. Alang sa pagpahingusog sa kabahin sa role ng mga parents karon nga nagatubang ang kalibutan sa pandemya. Maradyo na buntag, kini ang Radyo Eskwela. Hibaw ang mga mahinungdanong impormasyon, mga importanteng pahibalo, may kalabutan sa edukasyon, mga hisgutanan nga angay nimong sayron, ihatod kaninyo sa Department of Education, Surigao del Norte Division. Uban ining inyong istasyon, kini ang Radyo Eskwela. Kini ang Radyo Eskwela. Dayon sa pag-eskwela, luyo sa pandemya. Padadyon kamo nga nagpaminaw kuman sa Radyo Eskwela, padadyon sa pag-eskwela, luyo sa pandemya, padadyon kamo nagpaminaw kan Teacher Randy. And today, this time around atong ihisgutan kining meeting nga nahitabo. No, ang Department of Education, Division of Surigao del Norte, nagpanguna kauban si Schools Division Superintendent Maria Teresa M. Rial sa Surigao del Norte Division ang pag-host sa virtual meeting nga gisalmutan sa mga Federated PTA Presidents ni adtong October 5, 2020. It was attended by the Federated Presidents of City and Surigao Divisions and 11 Federated PTA Presidents of Division of Surigao del Norte, representing the 11 municipalities. And of course, ang atong tuluka superintendents sa Norte, we have Ma'am Maria Teresa M. Rial, ang host, og sa Surigao Division, we have Dr. Nelia S. Lumoxo. And of course, sa Surigao City Division, we have Dr. Karen Galanida. And the consultant for Provincial Culture and the Arts, Mr. Arturo Cruje. And the board member, chair of Education Committee. And we had Honorable Elvera A. Igay. And of course, our Provincial Administrator, Dr. Sol F. Matugas. Now, I would like to quote the introductory message that has been given by Dr. Sol F. Matugas to the parents who attended the meeting. And I quote, "First of all, I would like to acknowledge the presence of Honorable Igay. She is present now as a parent, not as a board member. I came as a parent, not as an administrator. Not like Suuna, we are now in the new normal. The nanays are now mentors. They are now teachers at the moment. Your living rooms are your classrooms, and your teachers are just there to see to it that the modules are used. That is the reality of education. Education starts in the home. From conception of the child at home, you now have to nurture the child for 9 months. You bring the child out, and the child starts to see the environment of the room, of the home, and the child starts hearing so many voices at home. The voice of ate, kuya, lolo, and lola. It starts about learning the very beginning of life. If we say quality education starts with quality families and eskwelahan secondary only to home. So kuman, I'd like to thank you all and to acknowledge you all. We are supposed to be 11 presidents from the 11 municipalities." Unquote. So that was a very hard-tugging message, introductory message from the provincial administrator, former Governor Sol Matugas, to the parents and of course sa atong tulo ka superintendents who were there, who are standing as leaders in the Tri-Division in the province of Surigao del Norte. O karon mga higala atong paminawan ang mga importante nga mga clips sa maong meeting nga importante pud mahibaw-an sa atong mga ginikanan og mga magtutungha sa atong probinsya.
Karon atong paminawan si Superintendent Maria Teresa M. Real kabahin sa pag-open sa klase sa Surigao del Norte. A little background for Surigao del Norte. Sa October 2, nagpagawas kami ng letter. We submitted it to the provincial governor na with the absence of, kay wala man mutubag ang president sa ng central office, sa amo request na i-move ang opening of classes, nag-decision kami na i-stop ang distribution sa modules. Kay unang-una, nag-MECQ ang city, nag-ECQ ang city, nag-release ang mga munisipyo of travel restrictions. Dili nila pa-move ang mga teachers, dili pa-move ang tanan. So outright, nagpagawas kami og order na no movement, no distribution. Atong paminawan si Dr. Nelia S. Lumokso sa Division ng Surigao. Paliskin, pero wala gyud nag-distribute, I'm sure of that. So I'm happy nga ang atong mga kauban sa Surigao, the school heads really followed our instructions. Although I too would like to inform you, Ma'am Sol, na about 55% na ang na-distribute before we gave the announcement na i-suspend. Si Provincial Administrator Dr. Sol F. Matugas sa iyang paghatag og importansya sa pamilya samtang nagatubang ta sa pandemya. This is in relation sa pagahimuon nga family patrol may kalambigitan na sa mga ginikanan nga sa mga kabataan sa Surigao del Norte. Nga pagapangunahan sa Federated Parent Teachers Association officials. The scheme is recommended because who else would be closer to the kids, to the community, the families. So now we are tapping the PTA to be active. This is now the best time for the PTA to stand up and assume the role of surveillance teams. Mag-submit lamang ni ma'am sa IATF sa among program para mabasa nila, ma-recognize po nila kung tama ba ning among himuon in coordination with the barangay and the local government. Kay para dako ang makabantay ang makapugungra ng virus ang pamilya. Family day is there all the time. Oy, paghugas na kamo sa halima. Oy, adyaw na magpaso. The parents are there to keep watch. Ug karon atong paminawan si Honorable Elvira A. Igay, ang chair of the Education Committee sa Sangguniang Panlalawigan. Yes, after listening to the different reports of the different PTA presidents, I am so very happy that they are also working hard. They are coordinating with their school heads. Amo doon ka ang role ng mga PTA. Although may ilasweldo ang PTA is a spirit of volunteerism. Pero ang edukasyon, hindi magandang mahimo kung may mga ginikanan. Because parents are the first teachers. Tanan bagang kintanan tayo. So, because everybody is working, ang ato mga teachers, the unsung heroes, nagtrabaho ko dyan sila na ato mga school heads, ako nakakita na dyan ako, naka-observer ako how they work hard for this. So, salamat na ato superintendent, mga aktibo sab sila, nagtanaw sab sila sa mga welfare ng mga kabataan sa mga parents in their own community. Padadyono nato ini pag naglaong nila parents patrol, nagtinuod man, di talaga doon ang pinakauna na maibayo, pinakauna na magbantay sa ato mga membro sa pamilya, what will happen sa ato pamilya.
Ug dito nagtapos ang ato episode para karon na adlaw sa Radyo Eskwela. Daghang salamat sa atong mga partner stations nga nagplay sa atong Radyo Eskwela. Daghang salamat nga padayon kamo nga nagsuporta sa Department of Education. Daghang salamat usab sa atong mga ginikanan ug sa mga estudyante nga naminaw karon. Ahong gi-invite ang tanan nga mga ALS students to please do listen to the ALS RBI or Alternative Learning System radio-based instruction nga mga klase isulod nato, ipa-play nato dinhi sa Radyo Eskwela sa Lunes nga adlaw, that is October 12, 2020 magsugod ang atong broadcast sa Radyo Eskwela nga naa na ang mga lessons sa ALS. Of course, kauban gyapon ninyo si Teacher Randy. Alright, sa tanang mga ginikanan og mga estudyante sa Surigao del Norte Division, Siargao ug Surigao City Division, maradyaw na adlaw ug salamat sa pagpaminaw. Kini ang Radyo Eskwela kauban si Teacher Randy padadyon sa pag-eskwela luyo sa pandemya. Keep safe everyone. Bye. Hibaw ang mga mahinungdanong impormasyon, mga importanteng pahibalo, may kalabutan sa edukasyon, mga hisgutanan nga angay nimong sayron, ihatod kaninyo sa Department of Education, Surigao del Norte Division. Uban ining inyong istasyon, kini ang Radyo Eskwela. Kini ang Radyo Eskwela. Dayon sa pag-eskwela, luyo sa pandemya. Kini ang sibyaanan sa Radio